Mudawat ba mo ni Jesus nga mahimo ninyong hari? Mudawat. Kung mudawat mong Jesus nga mainyong hari, musunod sad mo ni Jesus, isip inyong hari. Musunod, dili. Musunod. Niyag ingnon mo ron ni Jesus nga ayaw na mo panabi. Muhilom na mo. O magsigig yung tabi. Magsigig tabi. Ni ay buta din sa atong ebanghelyo, duha ka buok. Niya nangandoy silang makakita. Kaya na problema sila nga maglisod silang kakita sa ilang palibot. Naay panahon nga ang Ginoo muingon nato ayaw panabi. Nasay panahon nga muingon sad ang Ginoo isugilo ni sa tanang katawhan. Nya kung kita gani tinuod tang giharian sa Ginoo, unsay iyang isulti mo yatong sundon. Dinhi sa atong ebanghelyo katawanan kayo. Kay unsay gisulti sa duha ka buta misunod si Jesus. Pero ang gisulti ni Jesus, ang duha ka buta wa mosunod. Kinsa maroy hari nila ani? Ang buta o si Jesus? Jesus. Uy, tubag mo Jesus. Nung say si Jesus, tanawa ha, ang istorya. Sa dihang misulti ang buta nga gusto ming makakita, misunod si Jesus. Iyang giayo ang buta. Pero sa dihang niingon si Jesus, ayaw mong panugilon, wa sila musunod. Nanugilon na noon silang maayo. Kinsa maroy hari din si Jesus o ang buta? Ang buta. Ang buta. Unya kung ang imong hari buta, nya siya mo imudahan imong asa kadadon, musunod ka. Mao na. So ang tinuod di ay nga mga buta, dili nang napawong ang pananaw kanang maglisod og lakaw. Ang tinuod nga buta kanang way kahayag. Nya kinsa man ang kahayag? Si Jesus. Ningon siya, I am the light of the world. And you should also be the light of the world. Ako ang kahayag sa kalibutan. Kamusan, mahimusan mong kahayag sa kalibutan. Kung si Kristo mo ay maghari din hinato. Karon kinsa may naghari ron sa inyong kinabuhi? Si Kristo o kamo? O kamo gani? Buta. Nga ilhan mo na nimo nga kamoy naghari. Kaya di man jud kamo sunod sa gisugo ni Jesus. Diri sa atong unang pagbasa, dihulagway dinhi unsay mahitabo kung maghari na si Jesus sa kalibutan. Niadtong adlawa, matud pa diri, ang bungol makadungog. Kung basahan siyag basahon, ug ang mga buta di na magpuyo sa kangit-ngit, makakita na. Makakaplag og kalipay ang mga mapaubsanon, magmaya ang mga kabos, mahanaw ang taong bangis, mawagtang ang mga bugal-bugalon, ug puuhon ang tanan nga mahigugmaon sa pagbuhat og dautan, nagbutang-butang sa iyang isig katao, ug magbutang og laang sa tao nga matarong, pinaagis iyang limbong ug inhustisya. Mawa kuno ning tanan sa inyo rong kinabuhi. Sa inyo rong kinabuhi ba? Malipayon ba mo nga nagtan-aw sa inyong isig katao? Ang tanan yung tao nga nasa imong kinabuhi ron, malipayon kang magtan-aw nila o makigkuyog-kuyog nila? O nakakita lang po kang taong buangon, kay bugal-bugalon, kay kusog mo butang-butang, kay kusog na mulibak, nga naglagot lang yapon ka. Pasabot na ang imong mata, buta pa siya. Dili pas Kristo mo imong kahayag. Kay kung si Kristo na gani mo yatong kahayag mga igsoon, mga usab ang naong og batasan sa atong isig katao. Nalingian ang inyong tupad.
Lingi abay yung tupad ba? Kung sa may naong ana, nausab o maurag yapon? Lagi hapon. Katong nailhan ni mo niya gahapon or sa una, maurag yapon ang naong nga, imong nakita, Lagi hapon. awa pa kahariis Ginoo. Kanabitang magtanaw kas adik, nya imong ingnon nga, buangon ni, kay adik ni. Mao pag na imong isulti, ang imong mata, buta pa. Wap kakakita na kana di ay mao ang Ginoo. Ana, kanabitang magtanaw kas imong bana nga nangabit, nya maglagot lang yapon ka og sa iyang kabit, wa pa gyapon, yawa gyapon gahari nimo. Ang imong mata yawanon gihapon, kay ang imong nakita ang kabati man. Pero kung Ginoo na mo'y naghari sa imong mata, nya tinuod na jud kang nakakita, wala na'y kangit-ngit diha, makita nimo nga ang imo daing bana nanginahanglan sa imong dako kaayong gugma og kaluoy. Saan? Sakto dili? Sakto. O kana. Ug mao nagigamit nga matas Ginoo, nagtan-aw siya nato sa dihang 40 na ginatong buanguna, nahimo natang kaaway sa Ginoo. Mianhi siya ug mao ning sigihan atong celebrate kada karong Advent ngadto sa Christmas ang pag-anhi sa Ginoo sa kalibutan, sa unang pag-anhi. Nganong nianhi man siya sa kalibutan? Tungod kay nakita niya nga purtig yung luuya sa atong kahimtang, kay di na kita motuog Ginoo. Ang buta kanang naay kangit-ngit, ang di buta kanang naay kahayag. Nyag-hayag gani maklaro nimo ang kamatuoran. Unsa may kamatuoran sa taong bangis? Ang taong bangis gibiktima siyawa, giharian siyawa. Unsa may kamatuoran sa mga taong bisyoso, sugal, inom, pamabay, drugas, gibiktima gyapo siyawa. Kung di na to makita ang yawa nga maoy nagkontrol diha, di kita maluoy anang tawhana. Kakita kag tao nga gitabangag kulata, porti ng bunoga. Unsa man, tiwasan imong patid, imong tiwasan og dukdok, kay nganong galigid-ligid sa yuta, nga porti na nung hugawa, maluoy ka, kay nakakita man ka kinsay nagbuhat niyang naingon ana siya, nganong nagkalapok na siya, nganong nahugaw na siya, nganong bati na kay na siya naong porti ng gusbata, kay gikulata daig maayo. Unya, kanang mga nangapriso, bati naman kay nagnaong. Kanang mga adik, siga naman kay nagmatag, kagut na mangipon ana, bati naman kay na silag naong, mangawat naman na, mang-rape naman na, mang-manulis naman na, purti namang bati ag binuhatan ana. Nakakita ka ta, kinsay nagdagmal nila? O ang atong nakita, animal, patya na, patya. Unya, ang yawa, imong gipatay. Oy, ang yawa naman noon mo'y gidawat, nahimo naman noon tang yawanon mo nang naingon si Kristo, mianhi ko para sa mga makasasala, aron hatagan og kahayag ang naas kangit-ngit. Nya mao na ning panahon na kun mohari ang Ginoo nato, mao na ning panahon na nga makasinggit na ta. Matud pas atong tubag sa Salmo, samti tubag nato Salmo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Nagpares ang kahayag ug ang kaluwasan. Kanang kahayag makaluwas pud na. Kanang kaluwasan kahayag sad na. Di ta pwedeng maluwas ug naas ngit-ngit. Kanang mga manag-uyab, magkuyog na, unya anhas ngit-ngit, maluwas ka na. Sa maluwas. Bisag madrig pare, magkuyog, anas ngit-ngit, nya mangitag kaluwasan, na, patay yung bukasyon na. Mga seminarista, magsigig adto dito sa mga parokya, nya kuyog-kuyog sa mga youth, adto sa ngit-ngit. Nya kay nalagis brad, kopti ko brad, kay ngit-ngit, na, patay na sa brad ya.
Kanang inyong bana magsigig kuyog ngadto silingan nya ngit-ngit. Oh. Ihatod sa rin ako sa inday-day. Ngit-ngit man ihatod nako das unahan. Wah, mga hoginas kanal. Nga naman, ngit-ngit man. Pero naana ang kahayag, makita nato ang mga kamatuoran. Ug hinaot unta nga dili unta ngit-ngit ang ato karong panabot, ang atong hunahuna ug kasing-kasing wa unta mabutas kamatuoran nga dinhis kalibutan karon purti nagyong paghari sa yawa. Nya ang atong gikalagutan ang mga nabiktima sa yawa nga nangabutasan kay gibutahan sa yawa atong gikontrahan kanang inyong silingan nga purting istriktuhas iyang agianan nya gikural gyud wa na noon mo'y agianan maglisod na mo agi unsa may imong isulti ana istrikto o biktimas demonyo igna na biktima nas demonyo wa na siya kakita nga galisod tag-agi nga luoyan niya no nya madagma ka dakdak imong sampot kay 14 taong lapo ka ing kaluoya sa daning akong silingan wa man gid kakita nga lapo kay dire buta gid ni siya amo na ini kakat igawas na niya sakay siyang sakyanan ka to anang buta nilarga na jadi imbis nga masuko kaniya maluoy na noong kaniya nya unsaon na nimo para maulian sa siyang pagkabuta wa mo kibaw lugitis mata de ang mga buta gida ngadto ni Hesus ang pasabot dad-a si Hesus ngadto sa imong silingan nga buta dad-a si Hesus ba unsaon man nimo pagda higugmaa siya unya kun unsa iyang panginahanglan atiman na tagda siya ano sir good morning ma'am good morning nindot kay imong kural no pila kay gasto ani oy dako-dako gina sa biliban ako nimo ingka ngano nagkalapok man na imong lubot dai sa nadakdak ko das unahan sir medyo dangog man pero okay ra oy okay kay ganahan sa ko magtan-aw sa imong kural ana natanawa di ba magsige nag-ingon may kay gawi na das unahan no may kay mutagad lisod ra ba kay laagianan nadakdak ba to sa adlaw ato ka nang ipasiminto diha mingon to kan ba nga imong gitagad ato ka nang ipasiminto nga pasug-an nato nindot na yung agianan ngadto pero mahitabo ni mga siguro mga napo katuig nimong ayo-ayo niya una pa na siya madutlan pero sagdi lang madutlan naman gina madugay di man na madiha-diha dayon father sa doy dugay na lagi nila kung kitagad-tagad wa man lagi mo ayo ang batasan ay ayaw sa ay dali-dali mga napo katuig 20 katuig igo-igo sad nga pagsimento ga wheelchair na sad ka pero may nalang di nakabaligid sige manindog na ta